Tanang kwarto pulos may aircon. Apan kung ikaw ganahan, ang swimming pool atong pa-airconan. Kayang tanan ako gyung himuon, basta imo lang kong mahalon. Dun ako'y daghang mga auto, puli-pulihon lagamit nimo. Kung bation ka gigang kaayo, pwede rasad kag mag-eroplano. Ug ganig mag-shopping ka, kung imong karga puwerting daghana. Dili gyud ka maproblema, ang akong barko maoy gamita. Aron wana kay huna-hunaon, kada adlaw gyud ta magbakasyon sa lugar nga gusto mong adtuon. Apan way ayo ang imong kondisyon, kay imong ex imo mang ubanon. Unsa pa ba'y imong gipangita? Akong kwarta nagabaha, mga balay ko pulos mansyon. Tanang kwarto pulos may aircon. Apan kung ikaw ganahan, ang swimming pool atong pa-airconan. Kayang tanan ako gyung himuon, basta imo lang